Idayon gayud sa simbahang Katoliko sa Subo ang kasaulugan sa 500th year of Christianity sa nasud taliwa sa nagsaka nga kaso sa COVID-19. Aniya ang report. 500 years of the beginnings of Christianity. Sa paglusad sa official online portal sa Archdiocese of Cebu webpage, gipahibaw usab sa Archdiocese ang ilang kaandam sa kalihukan sa 500th year of Christianity. Sa Abril 11 hangtod sa Abril 13, gitakda ang Triduum celebrations. Ilabi na gyud ang Abril 14, dinipahigayon sa Magellan's Cross. Masaksihan ang reenactment sa unang bunyag, renewal sa baptismal rites ug ang cultural presentation. Gitugutan sa Interagency Task Force ang simbahan kamay 700 ka mga tao ang makatambong sa kalihukan apan gilimitahan lang nila kini hangtod sa 500 ka mga participants. Gani labing daghan 50 lang ka mga pari ang tugutang makatambong ug 300 ka mga representante sa Council of the Laity o sa mga opisyal sa kagamhanan ang tugutang makatambong. Higpit nga protokol ang ipatuman atol nining maong kalihukan ug bugtong adunay mga ID ang tugutan nga makasalmot sa naasoyng kalihukan. On a daily basis, nagsigitag meeting sa IATF kay of course anything would change. So as to date, mo na ang atong working plan pero we are very open to any possibilities. We are prepared, regardless of what happens. We prepare and we are ready to execute the preparations given the possibilities. Giklaro sa mga opisyal sa simbahan nga adunay pagtugot sa IATF ang gilatag nga makalihukan sa pagkakaroon apan kung adunay kausaban nunod sa sitwasyon sa COVID, andam nilang kansilahon ang physical attendance sa katawhan. Inay ipakita nila kini pinagi sa virtual platform. Gidasig nila ang katawhan nga magmonitor na lang sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan sa kasaudugan sa ika-500 ka tuig nga paghangok sa Christianity. Kung ikasog moingon ang IATF nga walay pwede nga musimba, then ug moingon lang ang celebrantra ang naadiha o pipila ka ministers, then we are very open to that. Yes, because of pandemic, but now I think it's God's plan, no? The media platform is given new birth, no? Because of what happened. And even if COVID will be gone, the different media platforms is here to stay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.